dinhi sa kalibutan ang gustong ipakita sa Ginoo nga ang mahimong taas or labing dako kinahanglan nga kadtog yung magpaubos sa kaugalingon. Munay gustong mahitabo sa Ginoo kana bang di gid ta mga ambisyon nga mahimutang labaw kaysa atong isig katao, kung dili mag-contest noon ta kinsay labing ubos. Sa inyong balay, kung sa may inyong giilugan dito, kinsay musugo o kinsay mahimong sulugoon? Sa inyong balay ba? Kay kamura ba sang mga ginikanan? Kamura ba'y tigtudloan ng inyong mga anak ng ranggo-rangguhan dayon ba? Ranggo-rangguhan. Bisag kaming mga pari na amasad may ranggo-ranggo. Kay magamit man gid sa pagpaubos ang atong ranggo pananglitan, maestra ka. Saon man na nimo pagpaubos imong kaugalingon, ayaw pangasaba sa imong estudyante. Sugot lang ikaw mao'y kasabaan sa estudyante. Pero ayaw pangasaba. Gamita ba ang imong authority aron pagpakita nga kamao kang mualagad? Ana, ang pari, dili ang pari mga saba sa sakristan. No, diba no? Sa mo lang og ang pari mao'y libakon sa sakristan. Okay ra. Dili mga saba. Muna ang gustos Ginoo. Muna dinhi sa atong kuan, dinhi sa atong unang pagbasa gipakita nga ang himaya diay sa Ginoo kun iya gyung ipakita nato, ang iya bang himaya dito sa langit nga iyang gipakita ni propeta Ezekiel, dili nimo tuyoon mahapa ka siyuta. Kanang taas ra kaayo ang iyang himaya. Nya nihapa kuno siya si propeta Ezekiel. Pero tan-awa ra gud ang Ginoo nga mao'y nagdaan ining maong himaya, kining maong gahom, kining maong dungog. Tan-awa ra gud. Nababaw. Naba. Unsa may iyang gibuhat samtang dinhi sa kalibutan, siya mo'y labing ubos. Nataw didto ras pasungan, wa ka eskwela, gibugal-bugalan, hangtod gyud gipatay. Wa gyud mo reklamo. Ngano man kahibaw man siyang daan nga ang akong himaya taas ra kaayo, dili na kinahanglan nga mo insist pagyud ko nga magpatagad, magpatahod. Kay moabot ang panahon nga mohapa gyud mo sa akong tiilan. Ug mao na siya ang kinabuhi sa mga santos, mga igsoon. Si San Bernardo, kani San Vicente Ferrer, San Roque. Ang ilang kinabuhi din sa kalibutan, tama ni Bishop Chupilo Kamumot, ang ilang kinabuhi, sigig yung paubos, siging paubos. Niya ang resulta, purti na nilang taasa og nabuhat. Muna dito sa inyong balay, pag kuntis mo kinsay mahimong sulugoon, testingyo. Kamo ba, pag kuntis mo kinsay mahimong sulugoon, nanawag unsay mahitabo sa inyong balay? Unsa man, malipayon o gubot? Malinawon, malipayon. Wagi, gubot. Kay magkuntis magkinsay mahimong sulugoon. Niya ang mga anak tudluan nga maningkamot gyud mo ha nga mahimong sulugoon. Ngano man pa siya kay inig mahimo na tang sulugoon dinis kalibutan, matud pas Ginoo, himuon ta nilang hari ug rayna didto sa langit. Ganindot ana, nusa man na moabot ma. Inig kamatay na to. Nusa man ta mamatay, basig sunod adlaw. Ana. Ano mo day kay bao day kanusa ka matay. So, kuan na daan, andama daan. Ang nakaapan gud nato, magsigi man ta kunahuna nga dugay patang mamatay, niya magpahimus dayon ta dinhi sa kalibutan. Dili oy magpaubos, ayaw pagpahimos. Alagad yun, alagad.
Muna kining atong pagpamaligyag slot, paghatag ni ninyo og opportunity aron makaalagad sa simbahan. So kanang tanang namalit, doon na mo'y trono dito sa langit. Nya kanang kasigilag paminaw, nya di gyud mo palit, namiligro mo. Namiligro ba? Unsaon na nimo imong kwarta nga naa man ta kay ikapalit. Unsaon na nimo ka? Sus, ang akong balay, ako pa ning ayuhonon, ang akong koral, ako pa nang tarungonon, to pa ko'y palitonong yuta. Sus, para pa ni sa akong ipalit og bag-ong gadget, ipalit pa rin akong bag-ong sakyanan. Ana, sige, tumana na tanan. Nya inig human. Unsaon na nimo pagda ngadto sa langit? Mudana nimo. Mao na. Ug magubat na ugma, nya maigo ta dinis bomba nga mga 7 ka nuclear warfares. Madaha pa na nimo imong balay. Wa na. Unsa may madaan nimo inig atubang ngadto sa Ginoo, pila ka slot imong napalit. Lagi na siya. Di ay pila ka buok imong natabangan o naalagaran. Matod pa ni Kristo, sunda ang tanan nilang isulti, ayaw sunda ang tanan nilang gibuhat. Nga naman, gasigi ra silag panugo, sigig panugo, pero di gyud katabang bisag gamay, aron mo gaan-gaan ang pagtuman sa sugo. Usahay, yung naanak man ta. Ako bitaw, usahay, kana magsige na kong sugo dinhi. Makaanak ko agay, sila naman ani mo malangit ron, ako na malay maimpirno hinon ani. Kaya kana magsigig sugo, padong maginas impirno. Bitaw, basta magsige kag sugo, padong na jud ka sa impirno. Kay wa man magsugo ang Ginoo nga pag sinugoay kamo, ang iyang sugo pag alagaray man. Na say kuyaw kayo. Pero samtang kita pa mao'y mag-manage nato, samtang kita pa'y magsigig plano sa atong kinabuhi dinhis kalibutan, nya ato rabang iumit ginang pagplano sa atong pag-atubang sa Ginoo. Mag-aginod ra gini siya. Dugay gining mahalin. Pero ang importante, matod pa sa atong tubag sa Salmo, kung ato gining nindoton pagpamalandong, ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo. Unsa man ning himaya sa Ginoo? Ang iyang presensya, ang iyang gahom, ang iyang dungog, ang iyang kahalangdon magpuyo dinhi nato. Bulahan tong puy-an sa himaya sa Ginoo. Kay bisan pag sa matas kalibutan, ikaw maoy labing ubos, ikaw maoy sigihag sugo, ikaw maoy ibaliwala, ikaw maoy sigihag libak, nya o magkinahanglan na, ikaw na sad maoy sugoon, nya inig humagsugo nimo, mahuman ang imong sugo, natuman na nimo, kasabaan na sad ka, libako na pud ka. Diba? Murag lisod, no? Pero mauna ang agianan sa himaya sa Dios. Anha diha masinati ang tinuod nga presensya sa Ginoo. Muna ang mga santos nangita gyud labing ubos nga trabaho. Kanang pag-alagad sa masakiton, pag-atiman ani ang mga tawo nga gibilanggo, kanang pagpasaylo ana mga tawo nga nakasa, mo na ilang pangitaon kanunay. Kanang paghigugma na mga marites, mao na gipangita sa mga santos. Kita mo na itong likayan. Wa to sila mag-color silang buhok, wa to magsigig atubang anang samin, alam, nus-nus aron mga naong aron nagid nindot tan-awon. Di na mo'y concern sa mga santos. Ang ila ang pagpanindot sa naong sa ilang isig katao. Unsaon man pagpanindot sa naong sa imong isig katao, sigihig higugma, sigihig alagad, di ba nindot kay nagnaong. Pero sigihi og away, sigihig sugo, bati kay nagnaong. Nilingi ay mong tupad. Tanawa ko no og nindot bagnaong. Nindot? Nindot? Kana, dili na hinugo. Pero mga hinugo gani, bati ginagnaong.
Wagi batig naong, wagi nindot og naong sa mga taong hinugo. Kada nato kita na mga tawhana murag na sila demonyo ang naong. Una ang pari likaya na gani nis mga sakristan o mga staff din his parokya kana hinugo ng pariya. Mura nagyawa og naong. Pero kusog gani kay mo alagad ang pari, nindot kay nagnaong. Ikaduha, ang tao nga dili hinugo, ang tao nga magsigig alagad, di gid na maratol partig kwarta. Di mahadlok. May kwarta man o sawa. Kamo, dili mo daling maratol. Bahin aning kwarta. Ratulon mo no. Kaklaro na inyo mga naong. Anang, dali kita maratol. Pero ang mga tao nga kanang hinugo, ang sana, hingalagad kayo, niya mapaubsanon, pagka-relax, may kwartag sawa, okay ra gyud na siya. Niya makakita nagkwarta, iuli gina. Ni bita to mga bata din ni mga sasing boys nato. Sa una kita nagkwarta, lukluk dayos bulsa. Nga ako din gitudloan nga kita gay mo kwarta, iuli gid ha, ibutang sa opisina. Gibandira ba? Padir, di ay 500 hub. Ang sao man ni? Butang na ngadto. Basig na imo claim ana. O taon-taoran do na may ni claim. Ako, very good kayo da. Kita gimos kwarta to na nauli na. Sabi ako'y kita ato pa din. Ilog-ilog din sila. Sige, tagaan tamog tag 50 kay inyong giuli ang 500. Perting lipaya, sige na silang pangita diha kwarta para ilang iuli dito. Kay 50 naman. Maura dahil gyapon kwarta gyapon yun naman. Pero ngayon na lang kay nakataon ba? Nakataon ka ng uli bitaw. Kamu, di ba gitudluan man ta na sa tong ginikanan no? Nga ayaw gyud pagkuha ng kwartang dili imo. Gahapon bitaw pagpangao namo didto kami mga pare gutom na ra ba kikustanan. Sus na man koy nakit-an nga kadang pinilo nga kwarta. Mga 5,000 siguro to. Naay 1,500. Kula, niya may kwarta sa salog. Akong ikuha. Kinsa ning kwarta. Kinsay na hulga ninyo di ako yung ganaon sa mayo ba. Dito nangaon mga tao na mga pare sa dana. Wa man gini angkon. Ambot na pa din kinsa ka ng kwarta nako. No, pinilo pa kayo kinsay na hulgan di kwarta. Agad ingon din tong usan ako ka migong pare. Ang binabihog tanas kolekta. Ato gihog niya sa kolekta. Ako sige dre may nang i-plate na ngadto. Di ba? Pero paglakaw sa din ko, saya nga ako naman tayo nakakupot ato to ana. Madara mo sa tatog ipalit na kong slot dito. Pero lipay kay kustanan kay naman katabang man to sa ubang mga panginahanglan. Ano sabi itong gihog to sa loob. Sige lang, basig bawion to laing slot. Sige kong bandilyo, nawa mo no sa kong kamot no, kung stilan. Pero, dili man ta anugunan, anak. Nga naman, ang importante nga, ato siyang kanang i-share, bandilyo, aron nga mahibawan. Kaya di man sa gito tinuod ako. Magito, nahug to taon to sa log. Luoy kayo turong tag-iya ato. Tinaga to pinilo, mga 5,000 or 4,000 ba to? Dako na kayo itong magamit no? Di kaon tingali ito ba niya dali-dali ko o tiris panyo kay kaubhunon pag-ana hug ang kuan kakaon siya balig 150 hug sa diyang 4,000 dako ang bayad pero sagdi lang na blessed naman to tungod sa ordinasyon sa pagkaobispo ni Bishop Ruben Labajo atong yampos Bishop Ruben nga mahimo siya padayon siya siyang kabuutan o pagka mapaubsanon nindog ta